Hmm? Hmm? Anak. Anak. Ah. Sakita ba na, oy? Ano na nga ni? Sakit magayo na. Gusto nyo di ay. Butang itong kuan ba? Hindi. Nagkaayo ba? Butangan. Butangan na. Butang mo nang na. O, sakit kayo ng inyong ananaon? Ano eh? Sakit man. Butang niya to ba? Butangan niya. Nagunong pa ng lugod. Tuduha ko. Guys, saan yung sakit man kayo ng inyong gipang... Hinahinaya ba kay sakit? Sakit man kayo, hinahinaya po. Ikaw may trabaho. Ikaw may reklamo. Tama nga ba? Sakit kayo po din nga. Ano, kaya... Ano? Kasakit ko na ba? Sabi, Hindi ka lamihan na nila eh. Hindi ka lamihan na. saan man na, uy? Lamihan. Gusto ko man ka. May tangi ba o kuan? Hindi ka magkudinto na yung kung bubuhat ni mo. May tangi ba? Nangita na kaglaki. Hindi ka magkontento na nga kung gibuhat ni mo. Ano ka, uy? no? Taro. So, maniyoy. Saan man na, uy? Huwag man mo nabutan niyo yung danlog. Bukas ako. Hindi ko bukas. Gusto pa rin buka. Hindi pa rin buka. Agay, sakit man. Ay, gamit mo ani. Ay, tabagpuan. Gana na mo reklamo hilutong baby. Uy, gihilot mo mangganit. Kaya igang paghanit ko. Ano sa mga padami mong gigamit? Ginanta ka na. Kuan ni og ano? Asa kani? Panghaplas? Kani healing rab? Oo. Kana hanggang kuan kigwapo kayo na sa imong Wala sige Mga pamao. reklamo ganiha nga sakit. Abi pa ako giganahan nagasko ang paghilot. dili man mo may kuan og wala nimo gamitig ana na tabitaw ka na butang gani na ako sige reklamo nimo ba? O di ka nung baling. Isa mdigi ka nimo din ang healing rab. Di na pud nasa kong kuan. Kisa Kaya binatag labot? nimo ani. Ay, di ko ano man guna nimo murito good. Kani healing rab? Asa niyo mapalit? Ito lang, magkuhan lang ka sa iya ha. Yan na siya Okay, cellphone number iba ka. ani. Na siya cellphone number. Naghatag man to siya. Kanira rin healing rab di ay. Yes, oo, kung gusto ka na magkuhan na, mag-order lang tayo ng dagan. O na gusto naman ano. Kani ganahan na ka ana. Oo, wapuhin naman kayo yung mga lawas paminawon o. Nya, humot pagid siya. Humot. Ano yung angal-angal di ganiha. Di abi man ako giganahan kas ko paghilot. Dili na Wala pito. ko ganahan Ano, di. dili. Naoy, kalami naman gani day ana oy. Karon pa kagilamian kung gibuhat ganiha. Nao, Wa kalami ka oh. Wa kalami eh. Gumika lang ng healing rab ni Ma'am Lorito. Ay, Mo pa imong pagkalami. Hmm. Tandaan eh. Kahimot ana oy. Ah, tama na. Hindi ka makatulong di ko tarong ana. Tama na. Ah, may bayad din mo. Di niya lang bayad. Ay, tama na pre. Ganiha kung hilot ni mo. Di Nga naman dahil man na dahil di. hapon ka mo bayad. Dugay kaayo na ni mo. Bayad po ka. ba? Bayaran na naginawon niya lagi. Asa mo palit ang healing rab? Ah, Dito lang, bayad mag-order bayad. lang ka. Order lang ka, ano mo kayo ni